pang narip ka. Sa kaabikan mo kakataya ng sweet dress. Udah din eh. Hau asta kali sudah nih. Itu putri pulit. Mintin jam ba? Aku tinggal mo sa kutang ali kan may biyo. Morag unto na gida. Kutoy na tiyan ako. Wa pa mas darling. Ya, kutuman na ni oy. Sabi araw to kay may hatong baon no. Muro na kayo. Paitan na atas bukid pirmi eh. Sus. Tipinit ah. May gagaro na hagom-hagom ron. Tipinit. Kinigit. Makachamba lang ko na swertes yun. Di na balik ni bukid yun. Ato na ko puyo kondo. Wow! Wapoy ayo eh. Lima na mo katuig ipatal-patal na swertes. Kung ko yung dao. Sakto to ah. Tanghali na. Madalang ko na nga si Darling ng pagkain. Favorite pa naman niya to. Sinigang na isda. Wow! Imbis sinipag si Darling, ano kinakain nun? Sipag-sipag ngayon. Baka pag nagutom na naman yun, biglang tama rin. Umuwi na wala sa oras. Makaalis na nga. Uy, swertres po niya, swertres! Patada mo kaya ako na i-remit dito. Makadaog pa mo. Uy, swertres po niya, swertres! Ay, bay, swertes bay. Patad ko bay. Kada bay. Rambol kita po deh, rambol ya pun bay. Huwag ya po tayo mong numero bay. Kamu tidog daw ako eh. Ya, itu po ya pun. Ito po rin kitap daw ka na. Balag lima ka tuig kung mininti na daw ra gyapon mo kawas ra gyapon. Sus, lambor gyapon lambor. Ako rin luoy naman ng numero ka ba? Dai ina oy. Balik 100 gyapon na. Ito Sige, po. sige, 100. O katong tira tong damguhan ng biyo eh. Saan man? Ah, try bulit. Triple 8? Sige, sige. Try bulit. Ito puro triple 8. O gawas lagi na. Sige. Balik wala. Pila? 50 na. So 150 tanan. 150. O rambol gyapon na, rambol. Sige, sige. Huwag ikidog daw. Luoy giguanin mo ni ba? Kwarta we. Suma. Wa man kwarta ni. Taga ko. Nataga ko huwag kay kwarta yun. Uy, hala napalit mo ko sardinas na ganyan dai. Sugo ko ni Darling. Ano ang gining imo Uy, nga ba? utang na bay, utang na bay. Awan eh. Di na pwede eh. Wala may utang ron. Adi ko na pwede po nga, di ko kapatat na po. Gawas ulit na karo. Wala hapon. Lugi ko ano eh. Nasir ko ko. Utang na bay, sige itong patadin mo bay. Ayaw mo eh. Pwede eh. Wala kay kuan di dire eh. Patang ako eh. Uy, Saan mo nimo? maligyan ako rin ko na bay. Mao na ginay di na pwede. Saom ko na, skwinta. Di na pwede eh. Di pwede. Buhata uy. Sura ni. Sinida bay. Wala. Sinida. Oh, skwinta. Sige, sige. Skwinta. Sige. Gini, Pinta. pila kuwang. Sugatos. Wala eh. Ay, di ni pwede ko. Uy, Grabe. Binuang sa ginay mo nga ba? balik na ko. Ya bay, dawat na 100 bay. What? Sige. Wa magkay kay ko. Ako may himo ana. Ada kami ko purul mo ah. Purul. Buhata uy. Buslop ni kay kuan di bay. Wa mo kay okay, daw gud. Patad yapon. 150 na, sakto na. Laay. Sige. Bawi gyapon ng daog di gabi day. Bawi ay. Nah. Buhata. Lamun sa ano man tao na oy. Sige lang. Lamur buhata uy. Daog na gyapon lagi na. Ay akong kuan ang kumisiko. Pangumad rin ko ayo eh. Daog gi kani. Sige. Ya. Okay nga. Oh, sige. Daog lagi na. Aris ako. Sige bay. Sige. Tuloy. Kala. Darling. Darling, nga tanghalian mo. Kaya po gutom ko eh. Nakita mo ng layo-layo nito? Oh, ano ginatago mo dyan? Isda? Lapas ka nga dyan! Ay, pastilan! Anong nangyari sa'yo, darling? Akong gipartir ba akong kuan ba akong puro lugaw ko sa nina kay pataw sweeties ya pun magdaog day tadi eh. Sus, talo mo pang narip ka! Sa kaabikan mo kakataya ng sweet dress! Mudaog day day. Hau asta kali sudah nih. Itu putri mintin jam ba?